Mga igsoon, mga anak sa Dios. Usa sa mga lugar nga gusto gadyod nako nga masuroy-suroy kung may time lang gyud mao ang nasod sa Turkey. Labi na ang lugar nga ginganlan og Cappadocia o Cappadocia. Both pronunciations are acceptable. Cappadocia o Cappadocia. Ang Cappadocia usa ka region sa modern Turkey. Usa kini sa mga lugar nga lahi gyud og itsura. Ang iyang mga bato, balason, apan murag castles nga natural nga gihimo sa kinaiyahan. Daghan diring mga lungag sa yuta nga gihimo sa mga unang Kristiyano aron mahimong panimalay og simbahan. Apan labaw pa niini ang Cappadocia usa sa mga civilizations nga unang nihangop sa Kristyanismo ug nahimong dapit sa mga martyrs, sa mga monks ug sa mga unang mga santos. Usa sa mga nagunang haligi sa simbahan nga gikan sa Cappadocia mao si Saint Basil the Great o San Basilio Magno. Usa siya ka doctor of the church, a good leader of the community, o maingon ta hingpit nga tamdanan sa usa ka Kristiyanos nga pari. Bisan siya anak sa edukado nga pamilya o dato, ibiyaan ni Saint Basil ang tanang katigayunan aron mosunod sa Ginoo. Gitukod niya ang mga monasteries, gipangga niya ang mga kabos, o gipaningkamutan niya nga ang simbahan magpabiling buhi diha sa tinuod nga pag-alagad. Ang iyang kinabuhi usa ka literal gyud nga pagtuman sa gisulti ni Hesus sa ebanghelyo karon. Sa atong pagbasa, atong nadungog ang pag-ingon sa usa ka tawo kang Hesus. Ginoo, musunod ko nimo bisan asa ka moadto. Apan giatubang siya ni Hesus og real talk. Gitinuod siya ni Kristo. Ang pagsunod kanya dili garantiya nga hayahay ang kinabuhi og nagkinahanglan og bug-os nga pagsunod. Unsa may makutlo nato karon diha sa atong pamalandong. Unang punto, ang pagsunod kang Kristo wala nagkinahanglan og hapaw-hapaw nga pagtuo. Ang usa sa mga gustong mosunod kang Hesus, gitubag ni Hesus sa mga shocking, makakurat kaayo nga mga pulong. Follow me and let the dead bury their own dead. Matthew 8:22. Sunod kanako og biyai ang mga patay nga maoy maglubong sa ilang mga patay. Of course, wala din nagpasabot o pagpasagad sa pamilya. Apan, gipangutana ni Hesus dinhi ang prioridad nga kinahanglang ibutang ang gingharian sa Dios labaw sa tanang butang. Lakip na ang ato mga personal nga mga plano. Kini magpaamgo nato nga ang pagsunod kang Kristo dili pareha sa pagsunod sa usa lamang ka trending nga isyu o uso o pag-apil sa usa ka kalihukan nga dali ra mapalong ang kalayo. Dili lang kutob sa pagbati o emosyon nga dali kayo mawala. Ang tinuod nga pagsunod kang Kristo nagkinahanglan og lawom nga pagtuo. Pagtuo nga musukol sa bagyo sa kinabuhi. Pagtuo nga musanong bisan kun lisod. Pagtuo nga buhi bisan ang uban sa palibot papatay-patay. Gani niingon si Jesus, di ba? Everyone then who hears these words of mine and does them will be like a wise man who built his house on the rock. Matthew 7:24. Ang matag usa nga maminaw sa akong mga pulong ug nagtuman niini sama sa usa ka maalamong tawo nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Ang tinuod nga pagtuo dili lang di ay sa pagpaminaw kundi sa pagtuman. Ang pagsunod kang Kristo nanginahanglan og desisyong lawom og personal. Dili lang kanang best in recitation sa nagatuo ako. Sa praktikal nga kinabuhi, ang pagsunod kang Kristo mahimong mopakita sa kapasidad nga mopasaylo bisan lisod, mopadayon bisan kapoy na, og mupili og matarong bisan og
mas daghang nagbuhat og sayop. Busa ang pagsunod kang Kristo, dili lang maingon ta pungpong lang sa mga pulong o pakitang tao nga pagtuo, kundi buhi nga pagkigrelasyon sa Ginoo nga makita sa atong kinabuhi matag adlaw, bisan pa sa kasakit, bisan pa sa kalisod, bisan pa sa mga daghang kalipay. Kay ang pagtuo nga lawom mao'y nagatukod sa pundasyon nga lig-on alang sa tanang unos sa kinabuhi. Ang pagsunod kang Kristo wala nagkinahanglan og hapaw-hapaw nga pagtuo. Ikaduhang punto, ang pagsunod kang Kristo wala diha sa kaharuhay kundili sa pagkatinud-anay. Sa daghang mga higayon ug panahon, usahay romantic kaayo ang atong paglantaw sa pagsunod sa Ginoo. Kana ganing puro hulagway lang sa feeling blessed. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, tanang malipayong pamati makuha diya sa pagsunod sa Dios. Kana siya valid nga panglantaw. Apan nasay kamatuoran. Apan kung atong tan-awon ang tinuod nga kinabuhi sa mga apostoles, ang kinabuhi sa mga martyrs, ang kinabuhi sa mga santos, makaplaga nato nga ang pagkatinuod nga pag-alagad kang Kristo wala diya sa kaharuhay kundi sa pagkatinud-anay, pagkamatinud-anon bisan pa sa mga kasakit o pagsulay. Matod pa ni Jesus, if anyone would come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Matthew 16:24. Ang bisan kinsa nga buot musunod kanako, kinahanglan magdumili sa iyang kaugalingon, magpas-an sa iyang krus og musunod kanako. Kini nga panaw wala nagpasabot og kanang sayon-sayon lang, apan usa ka panaw sa pagkamatinud-anon, tunga-tunga sa daghang kahago, tunga-tunga sa daghang kasakit. Ang tinuod nga Kristiyanos dili lang tungod kay ang kinabuhi sayon kundi dili tungod kay ang kamatuoran diha kang Kristo mao'y tinuod nga kabaskog ug kaluwasan bisan pa man og kini moagi sa kasakit, pagpugong sa kaugalingon ug pagpakatawo nga matinud-anon sa mga pulong ug buhat. Ang pagka-Kristiyano makita sa kapasidad nga mobarog sa tinuod bisan walay palakpak, mobuhat og matarong bisan og daghan kang pagsalikway o bashing nga masinati o mupadayon sa pag-alagad bisan og walay kaharuhay o balos. Unsa gani itong giingon ni Saint Teresa of Calcutta? God does not call us to be successful, but to be faithful. Ang Dios wala mo tawag kanato nga mamahimong malampuson kundili nga magmatinud-anon. Ang pagsunod kang Kristo wala diha sa kaharuhay kundili sa pagkatinud-anay. Mga igsuon, mga anak sa Dios. Ang ebanghelyo karon nagpahinumdom nato nga ang pagsunod kang Kristo dili lang sa pagpanulti kundili sa pagpili nga buhion kini matag adlaw, whatever the season is. Ang gihimo ni Saint Basil the Great nga biyaan ang tanang kaharuhay diha sa iyang pamilya nga walay duha-duha nga misunod kang Kristo. Magtudlo nato nga ang kinabuhi nga giugmad sa sakripisyo o pagtuo mao'y tinud-anay nga kinabuhi sa usa ka Kristiyano. Mga igsuon, ang kabaguhan sa atong kinabuhi diha sa Kristohanong pag-alagad wala sa kaharuhay kundi sa kamatinud-anon sa atong kasing-kasing. Ang tinuod nga pagsunod kang Kristo dili lang kay hayag ang dalan kundi kay anaa ang Ginoo sa mataglakang ug kini mo'y kalipay nga dili matupngan bisan pa sa tanang kalisod. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.